Bisan lahi na ang dagan sa kapistahan sa syudad sa Tanhay niining dala sa pandemya tungod sa diferensya na kaniadto nga wala pay COVID-19. Si Tanhay City Councilor Regalado Tigboy Salma nagpasalamat siya nga ang dakbayan sa Tanhay niadto nga kapistahan mas patsara ra kay sa niadto nga tuig 2020 karong na 2021 nga GCQ naman. Sa isa po sab ni Konsyala Salma nga karon halos pamilya o panimalay ang naghikay naman apan pangpamilya lamang ang ilahang gripe para. Pasalamat usab si Konsyal Tikboy Salma nga mas maayo ang adlaw sa kapistahan tungod kay walay gitawag nato og natala nga mga dagkong insidente og anaa gyapon ang kahapsay og kalinaw sa adlaw sa fiesta og wala usay maayo sab ang timpo niini. Katong niagi pista na to kagahapon, lahi ra jud sa kaniay nga wala tay pandemic. Kay sa unang panahon ang atong pista balin daghanan tao. Ngali kanatong Usminya napuno nag mga maligya diha. Unya traffic jud kayo tungod nga ang daghang kayo mamistay dinhi ang Tanhay. Pero kagahapon mingaw jud minus jud ang mga tao pero nara jud gahikay sa pamilya niya napoy ubang mga niara po sa part sa Tanhay moadto ra jud sa ilang mga igsoon o ginikanan moadto ra jud unya salamat pud ta sa giduyugan tag mayong panahon walay ulan nya maayo pud nga wala po'y kasamok linaw ra atong fiesta may good. Kini ang ating Rakabalita 943. Sa isa usab ni Konsyala Salma siya nagpreparara para sa kapistahan apan sa iyang pamilya lamang ang selebrasyon. Kani atol sa kapistahan ang grupo o banda sa St. John Tribe nagbalay-balay kini og patukar alang sa mahal nga patron Senyor Santiago Apostol. Tulan 11,000 ang views sa Facebook og 200 shares og 250 ang reaction og komentaryo sa pagsayaw ni Konsyal Tikboy Salma kinsa ni Duyog siya sa banda kinsa nagtukar sa ilang panimalay uban sa anak nga si Ma'am Lotlot. Ani ang pamayag ni Konsyal Tikboy Salma. Katugapon natandog jud ko kay ngano nga sa unang panahon nga ako kagawad pa ko diya sa Santa Cruz Biho ako jud magdala ning sinulog mga dugay na ko kayo kong dala na umana akong term dito isip kagawad sa Santa Cruz Biho ako jud gadala ng sinulog pero karon pagkabali na nako Tanhay mo nang wala nako pero sa unang panahon ug naay kuan musayo jud mi musayo jud mi mo nang kami po kay kanibang bisag unsa ka kapoy namo atong mag-train mi anang mga bata unya labi na to mag-showdown na kapoy man jud kayo niya init pa jud pero wala man jud mi bati ang kakapoy mo ni magpasalamat po ko sa among ning atong patron Senyor Santiago Apostol kay mura gitagaan po mig uptake og biskay among lawas munang gahapon dinhi ga mga nanuroy kay kaning mga drummers man to sila natandog jud ko nga musayo nakakuan jud ko musayo ko di man ko kamaud yung musayo pero ako no nakasayo jud ko kay lami man pud ilang tukar sa banda. Kini ang ating Rakabalita 943. Si Tanhay City Councilor Regalado Tikboy Salma eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita News Team. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan at Rakabalita 943. Serbisyo publikong wala ipinili at Rakabalita 943. At Rakabalita 943.
sa inyong mga radyo Lunes hangtod Biyernes alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Raka Balita 943.